Pas de soleil, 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 pas de soleil. Pas de soleil, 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 pas de tilapia. Akala ko binibidyo ko. Lutong, pinoy. Pili-pili. Tilapia lang sin. Okay, gano. O sige. Tilapia sa akin. Tilapia rin sa'yo? Oo. Kasi nakatira. Oo, malalaki. Tapos sabaw sin. Sabaw? May sinigang na baboy, may sinigang na baka. Baboy. Baboy talaga. Pork? Papa kay Ay, sili. ganda, may salad. Mas guwapa ka. Hindi. Dala ko. Pagkaon, tilapia, pritong tilapia, sinigang na baboy, tapos tulo ka rice, o lumpia, Shanghai, yes. Coke and water. O, among kinabuhi. Muna among kinabuhi diri guys. Nag-rent me o cartoon. Kabalo mo pila ni? Pila rin ni? Size. Size? 60. Hello, mate. A few moments later. Guys, sumana may tao. Burotchik na. Diri mitikan anan guys, pandeo. Labi ang mga pagkaon mo kay lutong pinoy. Gipaabot na mo si Danica kay maadto daw siya karon diri. Magkita mi. 1 hour later. Nya dan. Chika-chika sa aming Danica guys, kay katawanan kini siya. Hi guys, miss you. Dugay na kita na pud ay 1 week yung manoon. Ay, 2 weeks. 2 weeks may wala kay
Jackie Gonzaga ba? Kulira o. Papa jud siya kay gusto siya magkuha sa video ba? Hi guys! Mag-makeup tutorial sa ako ha. Mag-makeup ko kasi pa ko alas 2. Pag-wapa ko kaya kauban. Wapa na daan. Nabuta ko bilas ng espada. 100. Mag-makeup ko guys. Karon last, the lipstick na. Kala ko sa point na magpapula og ngabin. Manda. Ang mau dito. Kapulatan ngabin. Kay para piliin nun. Anak ko baan ka pero. First guys is the lip balm. Masama sa nakular mo ngabin. Para ma-absorb yung lipstick. Finally. Next time. 20 lang sa Miniso. Kung naisip yung Miniso yung mandog, palit mo. Ano ni ko ang picture ni Sayon. Ikagay ba? Diba guys? Wala ka oy. Wala kayo no. Wala buhay utang. Babs, ay Babs. Wala kayo akong ngabin. Wala buhay utang. Wala kayo siya. Matay yung pinatawan mo na ni Kan. Siguro next time no, viewers. Next time speak ako gamiton. Wala kayo na bro, ako concern. Ano man guys, every time na makuha yung makeup sa mga mata, magawas ka ng muta. Sa mga katubab guys, nagana ko binis sa mga lipstick. Oo, magawas pinakuta guys ay. Kasama na ka sa mata. Skin din na po. Dagan kinang bigat ni Mami Noy. Spaghetti, puto, lechilan, ice cream. Sa inyo pangitaon guys na ano tanan sa Congo. Ano tanan guys? Saan ka na mo diri? Sa Congo. Sa Congo. Saan ka na sila? Kwento? Mga nag-school naman sila dala? Sila guys, nag-school na sila karate dala. Taekwondo. Ilang pinaka-desundanan ayuson guys, no? Labi na wala ka sa parlor. Wala kay plancha o blower. Ngayon, nani ba yung kumo? Masala ka sa bunot. Isugit siya ayuhon guys. Ilisod ka sa na-design. Ilisod ka sa na-design ko ayuhon. Ang koreksyon. Kamu lang magkita ang koreksyon? Ang baka? Ang baktin sa kilid. Ako man ang baboy, ang baktin. Nagkaroon sila ako mga dry hair. Ay, kapoy na yan. Palupad ako sa hangin. Umuaw, lupad na rin ba? Bye guys, magbulag-bulag na may guys. Kaya musimba sa sila maglatagaw pa sila. Till next time, holiday ka ng holiday, dyan holiday, wala ano ba? Dili holiday. Holiday to, dili, magpunta kagawas ko sa mga empleyado naman dili. Ay sa mga bayaran kay ko ni ma'am. Ikaw gawas? Ano gawas? Parang nasa kong Bye na! Bye! A few moments later. Hi guys! Ulaw no? Ulaw ka? Kanang nga naman diri sa sisa. Pero nga ba, tagamandog na ba ka? Ano, kanang dali kami magpabutong. Hi, para mami. Bye guys! Please subscribe. Please subscribe. Like, and comments. Thank you. Ay! Naday pa kapin, pahabol. Happy Mother's Day sa tanang mga nanay dira. Oh, gusto ko po. Charot! Char. Oh, sige.